Kumusta kamong tanan? Hinaot pa nga ang Dios kanunay nga mga uban kanato karon. Ah, sa magpasalamat lang dai kog dako sa mga tawo nga mitabang sa nga kita makatuon sa Biblia kay ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magaampo kita. Amahan namong langit nun, nagkapasalamat kami na ilang panahon nga kami makatuon gihapon. Ginoo, hinaot pa untang ikaw magauban ka namo. Ikaw ang abri sa mong kasing-kasing. Ikaw ang magatabang ka namo aron kami makaalagad nga na kanimo. Hinaot pa untang nga among makita nga ikaw ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Lord, uban na kami karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Kining usa sa mga tao, si Stephen Langton I should say, mga duol na usa ka libo ka tuig karon. Iyang ginahuna nga para sayon lang basahon ang Bible. Ang Bible sa una dili pareha sa ato karon nga libro. Scroll. Walay chapter, walay versikulo. Continuous. So, iyang gibahin. Siya gasugod pagbahin nga adunay kapitulo. Apan ang nahitabo naay mga uban nga mura og bagong topic pero dili di ay continuation lang, sumpay lang ni sa usang chapter pananglitan karon. Sumpay ni sa kapitulo 13 sa sinulat ni Juan. Si Jesus didto sila sa kanang giingon nga Last Supper. So sa dili pa siya mo adto sa langit nga ihatag niya ang iyang kinabuhi, naay mga pinakakatapusan niyang mga pulong nga iyang gihatag sa mga disipulo. So usa ni sila mga 5 o 6 ka chapter nga iyang gipahinumduman ang iyang mga disipulo. So kini gyud naalang ni sila sa balay nga nangaon sila, the Last Supper. So mao na sitwasyon. And then sa sa kapitulo 13, giinan sila ni Jesus nga ako mulakaw. So biyaan ko kamo. And then miingon siya, usa sa inyo magluob kanako. And then miingon siya ni Pedro, Pedro, sa dili pa mutok tugaog ang manok, imo na kong ilimod. So ang mga disipulo, naglisod sila, nagguol sila sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay huna-huna tulo ka tuig silang gauban-uban ni Jesus. Ilang gibiyaan ang ilang familia, ilang gibiyaan ang ilang trabaho para musunod ni Jesus. Karon mularga na si Jesus, biyaan na sila, so naguol sila. So mao nay konteksto sa atong pagtuon karon. Pagsugod kita sa versikulo 1. Og mingon kanila si Jesus. Mga disipulo iyang giingnan, huna-una nga nagkaon sila dinhi sa lamisa. Sorry. Og mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Ang kanang giingon nga ayaw kamo kaguol, sugo na ni Jesus. Dug naguol na mo gusto, hunungan na. Kay walay makuha kung sige lamong kaguol. Mingon siya, kay balumog sa inyong himuon sa kaguol, salig kamo, sandig kamo sa Dios ug salig usab kanako. So mosalig sa Amahan ug mosalig usab ni Jesus. So sa mga problema sa kinabuhi, ikaw ug ako
adunay mga problema nga kita magguol. Kini ang sugo sa atong Ginoong Kristo, salig lang sa Dios ug salig usab kamo kanako. Verse 2, mayon si Jesus na iyang gisaad. Na iyang gisaad para di gyud sila ma-discourage. Iyon sa balay sa akong amahan, God the Father, dito sa langit, adunay daghang mga lawak. Ang ubang translation sa English mo ingon nga mansion, dako kaayong mansion. Apan sa original, mga kwarto. Daghang kwarto. Ug mayon si Jesus, ug muadto ako. Aron pag andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ini. Siya, mularga ako. Apan relax kay mag-andam ako para sa inyo, ha. Para sa atuwa usab ni si Jesus mo balik. Sorry, naubo ko karon. Nga miingon siya, mipasalig gid siya nga siya mo balik. Mga sobra sa 600 ka mga giingon ni Jesus nga naa gyoy langit. Sa usang semana, di na may bisita. Ang akong asawa nagluto, sa kaadlaw siya nagluto para sa among bisita. Ako usab, akong nang limpyo sa balay, sa kasilyas, gi-vacuum ang mga iskina-iskina, gilimpyuhan ang mga kalat, o ang akong garden akong giayo, ang akong gikat ang mga weeds, so para maayong lantawon sa pag-abot nila. Dinhi si Jesus usab nagpreparar siya sa iyang mga tao aron nga pag adto nato ready na ang tanan. Wala ko hibalog unsay iyang gipreparar, wala man isulti diri. Verse 3, yan siya, og kung atuan na ako didto og makaandam, nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Mubalik si Jesus, ikaduha niyang pagbalik. Mubalik si Jesus, mao na iyang saad. Ang langit, ang dalan, bulawan. Mao giingon sa Revelation. Ang gate, perlas. Guapo kayo gini. Apan ang pinaka-focus, unsa man, kay tua didto si Jesus. Kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. So mao ni pinaka-importante nganong muadto kita sa nganong nagpreparar ang atong Ginoong Kristo ug nganong nga excited ta muadto didto sa balay sa atong Ginoong Kristo. Sa akong nabasahan, adunay mga relihiyon dinhi sa kalibutan karon, sobra sa kabilyon mituo sila nga kung magbako sila og bomba, sigurado silang makaadto sa langit. Paghuman, miingon sila nga ang ilang Ginoo, kung tuan na sila dito, hatagan sila sobra sa 70 ka birhen nga babae. O miingon sila kung wala na'y birhen sa langit, magkuha sila og pampam, prostitute sa impyerno, himuon nga birhen. Mao ni ilang pagtuo. Apan dinhi sa mga Kristohanon, ang dapit nga giandam kay tua ang atong Ginoong Hesukristo. Verse 4, nabalo kamo sa dalan paingon dapit sa akong adtuan. Nabalo kamo. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsa man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan
kundili moagi kanako. Walay makaadto mo na gingon ni Jesus. Sa ako ning sa high school ako. Murag natulog siguro ko sa high school. Wala ko inaantiguhan sa grammar, sa English. Pero naigamay, pero sa akong pagbasa ni ini, sa in English, miingon sa in English, si Jesus miingon, I am the way. I am the truth. I am the life. Monas in English. Nay usa ka pulong din ha nga interesting kaayo. Kanang the, mao na giingon nga article. Definite article. Kaya sa grammar, duha ka klase nga article. Nay definite ug nay indefinite. Definite sigurado gyud. Mingon nga panalitan. Mao nay gusto nako nga motorsiklo Yamaha 500. Definite. Wala ka mo ingon nga bisag unsa ray mga motorsiklo. Si Jesus miingon gyud kanang the bot ipasabot walay lain na definite. Miingon siya ako ang dalan, wala na laing dalan. Miingon siya walay laing dalan, siya lang. Siya ang kamatuoran, the truth. Walay lain. Og siya ang kinabuhi sa walay katapusan. Siya lang walay lain. Kay balo ko nga adunay daghang mga tao mo claim na sila ang anak sa Ginoo sa Pilipinas na sa Russia usab na ay miingon nga ako ang anak sa Ginoo. Mawala ka mo kung mutuo mo sa ilaha. Kay Jesus may pasalig yun nga siya lang ang dalan, walay lain dalan. Daghang mga relihiyon nga may pasalig nga sila ang mga Hindu nagpasalig nga kung muadto ka sa kanila na kay tinuod nga dalan nga makaadto ka sa langit. Hindu, mga Muslim, ubang mga relihiyon. Apan si Jesus miingon nga siya lang ang dalan, walay laing dalan. Sa bag-o pa ang electronic map reader, kanang mo biyahe mi, di na mi magdalaw daghang kaing mapa nga papel moadto sa Amerika, moadto sa San Francisco, Los Angeles. Wala na kanang electronic. Dili pa ko kay mantigo sa electronic. Usa ka summer ana miadto mi sa usa ka dakong museum sa Alberta. Dito makita nimo ang mga bukog sa mga dinosaur nga 50 or 60 million years, pila ka milyon, daghan kaya na sila. So akong giset ang akong map reader, wala man ko mantigo. So gituyok-tuyok mi. Usa mi abot. Nawala mi. Kay tungod wala man ko kaybalo. May tungod sa electronic map reader. Di na po inahitabo diri sa amoa. Nga mga tigulang na, mao po inahitabo. Gidala sila sa usa ka lugar, pagkatapos winter pa, namatay sila. Kay daghang kaayong snow, gidala sila sa usa ka lugar. So, mao po na may tabo kanato. Kinsa may dalan nga imong pilion, karon sa atong kalibutan daghang mga dalan nga magpili. Apan si Jesus miingon nga siya lang ang dalan, siya ang kamatuoran ug siya ang source sa kinabuhi nga walay katapusan, walay lain. And then verse 7, karon nga nakaila na naagi iyang promise, walay makaadto. This is verse 6. And siya, I am the way, the truth, and the life. Siya, walay makaadto sa amahan, kundili moagi ka na ako. Walay lain, walay tao. Bisag maayo pa kang tao, bisag napuno pa ka sa imong relihiyon, leader ka, kundili ka moagi ni Jesus, dili ka makaadto. Kay Jesus mi pasalig. Ingin siya, walay makaadto. Verse 8, verse 7,
karon nga nakaila na kamo kanako. Niingon si Jesus sa iyang mga disipulo, imagine 3 years minsa karon nakaila na mo kanako. Makaila usab kamo sa akong amahan. This is God the Father, ang Ginoo nga amahan. Kung nailhan ninyo ko, nailhan ninyong amahan. Di ninyo siya makita. Apan, kung makita ninyo ko, nakita na nimo siya. Og mayon siya og sukad karon, nakaila na kamo kaniya, og nakakita na kaniya sa amahan. Una, nga kining mga tawa na Jew, mituo sila nga usa lang ang Ginoo, monotheistic. Mayon si Jesus, og makaila usab ko mo sa akong amahan kung nakita mo ko. Og sukad karon, may sukad karon until now, nakaila na kamo kaniya og nakakita na kaniya. Nakakita na sila sa Ginoo sa amahan. Ang Ginoo Espiritu, pero kung makita mo ako ang lawas. Ako ang inyong makita. Nakakita na mo sa Ginoo. Sa Filipi miingon, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Ipakita. Si Jesus mitubag, Filipi, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, 3 na katuig. Unya, wala ka pa gihapon, makaila ka nako. Unsa may pangutana ni Filipi? Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Ang God the Father, ang Jehovah, si Yahweh, ipakita nimo. Okay na. Si Jesus mingon, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya wala ka paghihapon makaila ka nako, Filipi. Ang nakikita ka nako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita ka namo ang amahan. Daghang mga tao nga akong nahibawan, nahibalagan, moingon nga si Jesus, wala man moingon nga siya ang Ginoo. Dili man ang Ginoo si Jesus. Anak man lang na siya. Daghan. Apan dinhi ato makita unsay sulti ni Jesus. Busa, in conclusion, ngano nag-iong ka man, ipakita ka namo ang amahan. Wala ka ba mutuo? Verse 10, Filipi, nga ako anaa sa amahan, og ang amahan ania kanako. So, usay makalibog. Pero kini ang pagsugod sa kini ang usa sa mga ebidensya may tungod sa Trinity. Nga tulo ang personalidad. Tulo ka persona, usa lang ang Ginoo. So, ningon si Jesus nga ako ana sa amahan og ang amahan ania kanako. Wala magakikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. So, ang amahan, ang God the Father na aniya. 11, tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan. So, tuuhi, buti pasabot, lean on, kaptan, musandig, sa iyang gisulti nga silang andalan. Nga ako anaa sa man, verse 11, og ang amahan aniya kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong gisulti, minsan di mo mutuo, panuo kamo kanako tungod niining maong mga buhat. Ang iyang gibuhat nga ang Ginoo lang ang makabuhat, ang Ginoong amahan. Gipakaon ang pila ka libo. Milakaw sa dagat. Ang patay gibanhaw. Ang dili makakita, nakakita. Ang dili makalakaw, gipalakaw. So daghang ang gihimo niya. Ang iyang gihimo, maunay gihimo sa Ginoo. Dili na himuon sa usa ka tawo. Mingon siya, kung di mo mutuo ang akong gihimo, Ginoo lay makahimo ni ana. Ako ang makahimo. Verse 12, ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako.
magbuhat sa akong mga buhat, og magbuhat siya labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Daghang naglibog na ining giingon ni Juan, giingon ni Jesus, magbuhat sa akong mga buhat, og magbuhat siya labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Labaw pa. Ang uban moingon nga, labaw pang buhaton sa mga disipulo. This is quantity. Daghan pananglitan. Si Jesus kadaghanan dito man lang sa Israel. Daghang mga milagro apan ang iyang mga disipulo sa wala na siya, may siya mo continue ang trabaho niya, dili mo mahunong mo. Dili mo muhunong ang mga disipulo kay balo ka. Dinay mo miadto sa India, si Tomas miadto sa India. Ang uban miadto sa Africa, ang uban miadto sa Egypt, ang uban miadto sa France, ang uban miadto didto sa Greece, sa Byzantine Empire. Daghan ang nahimo nila. Pero dili bot pasabot nga ang ilang gahom mas gamhanan pa kaysa atong Ginoong Kristo. So mao nay giingon nga nahibalo ba mo nga karong panahon na didto sa Sub-Sahara Desert sa Africa, ang nahimong Kristiyanos 5,000 kada adlaw tungod sa gihimo sa mga disipulo pila nakatuig karon. Sila misalig sila. Bisag sila gipatay, gibangkaw sila, gisunog sila, gilatan sila sa lana. Si Pedro gilansang sa cross pero gibaligtad. Apan ang trabaho sa Ginoo dili mahunong. Minsan kinahanglan mutuo kamo sa akong gibuhat. Kini usab pareha sa imuha ug para sa ako ang mutuo kita sa gibuhat ni Jesus. Verse 13, ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon, giingnan niya ang mga disipulo. Buhaton ko ang inyong pangayoon bisan unsa. Pero mingon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. So unsa may pangayoon nato? Kinahanglan di ay nga ang atong pangayoon magahatag og himaya sa Ginoo. Dili maghatag og himaya kanato. Dili buti pasabot nga blank check nga bisag unsay atong pangayoon ihatag. Dili, at ihatag sa Ginoo kung kini makapalipay, magahatag og himaya sa Ginoo. Muhatag siya pinaagi sa character sa Ginoo. Kung moingon kita, magposta ako sa manok, magampo ka sa Ginoo, makadaog unta ning pula, magposta ko mga probably maybe 10,000 pesos, nagampo sa Ginoo, mao ba nay himayaon ba ang Ginoo sa atong gipangayo? Or sa mga estudyante, times exam, wala nagtuon, magampo sa Ginoo nga hinaot po tang na ako'y classmate nga tupad na ako para makakopya ako. Mao ba na? So, mao ba na? So, kini daghang mga tawo nga gihimo nila ni. Nga tungod nining usa ka bersikulo, sa verse 13, John chapter 14, verse 13, ang buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon. Mao na ilang gingon nga, bisag unsay pangayoon. Kung duol ka nang mamatay, pangayoon nga dili mamatay. Kung walay kwarta, mangayog daghang kwarta. Mao ba na makahatag ba na himaya sa Ginoo? So, adunay mga magtutudlo nga moingon bisag unsay pangayoon nimo sa Ginoo. Pero dinhi moingon tungod sa ngalan nga himayaon. So, verse 14,
Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, see? Nay bisag unsa paghuman sa akong ngalan. Buhaton ko kini. Sa ngalan lang ni Jesus, sa iyang character. Buhaton niya. So karon nahibalo na ta og unsa ang atong pag-ampo sa Ginoo. And then verse 15, gisaad ang Espiritu Santo. Kay mulag naman siya. Muadto naman sa langit. Verse 15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Ang gisugo sa atong Ginoong Kristo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Mangayo siya sa amahan aron nga mutabang sa mga disipulo sa hangtod sa kahangturan, eternity nga para usab ni sa atoa. Kinsa maning gipangayo niya nga mutabang kasi wala naman siya. 18, dili ko kamo biyaan, minsa dili ko kamo biyaan. Nga daw mga tuwapos or tuwapos, mga ilong tuwapos, mubalik ako kaninyo. Bot ipasabot kanang walay nagtagam nga mga bata. Mo ni giingon niya, minsa dili ingon ana naay mutagam ninyo. Dili kamo biyaan nga daw tuwapos ang bot ipasabot ani. Sa dili madugay verse 19, ang kalibutan dili makakita kanako. Apan kamo mga disipulo, kamo mga sumusunod ni Jesus, makikita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. So makalibog ang gisulti ni Jesus, pero naa siya ihatag. Inigabot niya itong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, ug kamo ania kanako. Sama nga ako anaa usab kaninyo. Musulod siya sa atong kasing-kasing. 21, ang modawat sa akong mga sugo ug magtuman, modawat, magtuman, duha di ay. Tumanon gyud. Niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. So, mahigugma sa amahan, mahigugma sa anak. Both ipasabot sa Trinity, usa lang sila. Usa ang Ginoo. Pero tulo ang personalidad. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinon ngadto sa katawhan. 23, si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Katong mga tawo nga wala mo tuo, pabayaan na lang nato sila. Wala sila paghigugma kanako. Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. So kung mahigugma kita sa Ginoo, ningon si Jesus, ang amahan mosulod sa atong kasing-kasing, si Jesus mosulod sa atong kasing-kasing, mao'y magdumala kung nahigugma ta. Apan ang wala mahigugma kanako, dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisulduhan ko kamo, nini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga ang inyong ikauban, nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So ang Espiritu Santo mao'y magpahinumdum sa gisulti, magpahinumdum. Gisultuhan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako,
malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Oh, naay mo ingon nga si ang Ginoong Amahan mas labaw pa kay ni Hesus. Usara ni ka bersikulo paghuman ilan ang walaon tong ubang mga bersikulo. Sa akong nabasa na ni, ang Amahan tuwa sa langit. It's positional. Si Hesus naa din sa yuta. Sumingon siyang labaw siya. Kay ang Amahan tuwa sa langit, siya din sa yuta. Manang nakaingon siya nga mas labaw pa. Gisultihan ko kamo niini aron sa wala pa kini mahitabo. Aron ini kahitabo niini motuo kamo. Dili na ako magpagsulti kaninyong dugay kay taliabot ang nagbando ni ining kalibutana. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Walay gahom nga makabuntog sa atong Ginoong Hesukristo. Wow, kinsa man ni Jesus. Walay gahom dinhi sa kalibutan nga makabuntog. Siya Ginoo. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Mingon si Jesus, tana manglakaw na kita. Unsa may atong buhaton? Nahibalo kita dinhi daghang kaayong gisulti ni Jesus. Mingon siya ang dalan, ang kamatuoran, ang source sa kinabuhi. Unsa may atong buhaton ni Jesus? Ayaw mo pangita og laing dalan kay mawala mo. Kay kanang dalan yung pangita dili dalon kamo sa langit. Ang dalan nga giingon ni Jesus mo adto uban ni Jesus dito sa langit. So kinsa may inyong tuuhan? Ang relihiyon o ang atong Ginoong Hesukristo? Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa mensahe nga imong gihatag kanamo. Bisag kini nahitabo 2000 na katuig karon. Apan tinuod gyapon ang imong giingon. Lord, hataga kami decision nga ikaw ang among dalan. Kay ikaw man lang ang kamatuoran, wala na laing kamatuoran. O ikaw lang po ang source sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala na lain. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Tagaan po usab ako sa mga taong naminaw karon. Kung unsa may ilang gibati, hinaot po nga imo silang i-touch. Ayuhon mo sila Ginoo. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.